kamo mga parusay kuan ninyo ana unsay analisar ninyo ana kay upar sa kuha that kita mapar kay lahi man tao kanang mga reaksyon nang unsa may reaksyon ninyo ani mapar kanang dili ba asay nakapabor ani para nako lugi man ang Pilipinas ani kalakiya kay paan ta og tax sa Amerika nga samtang kita di kita makuha og tax sa kanang Amerika. So lugi kayo ang atong mga mayong gabi kanatong tanan o welcome back sa atong channel. O daghang salamat nga para sa inyong pagsuporta sa kuha mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog ko og subscribe nga para ma-update mo sa atong mga i-upload ng mga video reaction. So karon ari taning panagtagpo ni Donald Trump o ni BBM nga to sa White House. Hinugma na to nga si BBM gi-invite ni Donald Trump nga pagtuon sa Amerika kay na sila kasabutan. So niadto gidayon si BBM. So ang ilang gisabutan din nga tumapar kanang parte di ay aning binaligya ay sa produkto sa Pilipinas. May baligya nga to sa Amerika. Yang produkto sa Amerika ibaligya diri sa Pilipinas. Ug atong i-analisar maayo mga ang Amerika mo'y pinakadato sa tibuok kalibutan. Ug ang Pilipinas pinakapobre sa tibuok kalibutan. Pero ang Amerika pa mo'y nihangyo og discount sa Pilipinas mga O para nako murag lugi ang Pilipinas aning kalakiha mga Ingano ang produkto sa Amerika pasudlon diri sa Pilipinas walay tax dili maningil og tax ang Pilipinas nga mudawat sa produkto nga gikan sa Amerika. Samtang ang kitang mga Pinoy nga mo export sa atong produkto gikan din sa Pilipinas kay export nito sa Amerika magbayad ta og tax. Kamo mga parusay kuan ninyo ana unsay analisar ninyo ana kay o para sa kuha that kita mapar kay lahi man tao kanang mga reaksyon nang unsa may reaksyon ninyo ani mapar kanang dili ba asay nakapabor ani para nako lugi man ang Pilipinas ani kalakiya kay paan ta og tax sa Amerika nga samtang kita di kita makuha og tax sa kanang Amerika. So lugi kayo ang atong mga lugi kayo ang ang Pilipinas mong mauhon. Ako ara na nga ng analisar kita na ilahi man tao kanang kuan analisar unsa may reaksyon ninyo ani mapat na ug ato ang produkto atong ibaligya nga to sa Amerika waan tag tax pangayoan ta og tax nya samtang ang Amerika moy mo export silang kuan sa Pilipinas atong pangayoan kita may pangayoan og tax. So unfair kayo kamo mga sa may kuan ninyo sa may kanang reaksyon ninyo ani para nako lugi gid ang Pilipinas alakan siya ang Pilipinas pa sa binaligya ay kay taliman ka ng ang Amerika mangayo og tax sa Pilipinas kung mag-export sa atong mga produkto padungan to samtang ang Amerika mo export silang produkto padungan sa Pilipinas dili ta nang papangayon og tax pero unfair kayo ba sa ako ala ni nga analisar nga para sa ako ang mga supporter niya palihog ko na kung comment o sa mga reaksyon ninyo ani kung pareha ba tao mga komento kaya ako para nako alakan sa ng Pilipinas si BBM ani karon kay nakadawat man og grabing pagsaway si BBM ani sa mga Pilipino kay nganong nisugot man si BBM nga pangayuan ta og 19% sa tax nga magbaligya ta atong produkto nga sa Amerika nya samtang ang Amerika may mo baligya nila sa ilang produkto nga sa tuwa dili ta mangayo unfair kayo lugi kayo ang Pilipinas mga